Jesus. Kita na paguna. Mag-ampo o mag-aawit kita. Ipahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Ikaw ba gikapuyan, naglibog o gibugatan sa imong gipas-an nga mga suliran? Aduna kabay dakong pagtuo nga ang pag-ampo maoy paagi sa pagbaton og paglaom og kasulbaran? Ania kining tulumanon. Let's Pray Toledo. Usa ka programa nga moserbisyo sa imong hangyo sa pag-ampo. Let's Pray Toledo. Dinhi lamang sa inyong Hope Radio. Ug ania ang imong mga kapaglaom. Ang hangin ka, sulti ka na ko, nagsikras tunay ka, uban ka na to. Bisan diin makita ta ang A parent can give his children is a few minutes of his time each day. The sign of great parenting is not the child's behavior. The sign of great parenting is the parent's behavior. Good evening, Toledo. Good evening, Philippines. And good evening, world. Children are a heritage from the Lord. Offspring, a reward from Him. Like arrows in the hands of a warrior are children born in one's youth. Blessed is the man whose quiver is full of them. Kapag laom, atong hinumduman nga ang Dios naghatag og dakong responsibilidad kanato sa pagmatuto sa mga kabataan. Apan unsa man ang angay ug saktong pamaagi sa pagtudlo kanila. Mag-uban ta sa atong pagtuon dinhi lang sa Let's Pray Toledo, diin dili ka mag-inusara sa pag-ampo. Mayong gabi sa atong mga kapaglaom ug suking tigpaminaw sa nagkalain-lain nga dapit nga maabot sa atong Sibianan sa Adventist World Radio Toledo. Mayong gabi sa walay puas nga nagasuporta sa 106.3 DYAM FM, sa tanang naga-tune in matag adlaw, sa mga kapaglaom diha sa Asturias, Balanban, Tuburan, Tabuelan, Alogensan, Pinamungahan ug Toledo City, kung asa nahimutang ang atong istasyon, maingon man sa mga kabukiran nga maabot sa atong tingog. At usab tagaan og katahuran ang atong mga kapaglaom at bang sa atong isla sa Negros Occidental ug Oriental. Sila usab kanunay nagsubaybay sa atong mga kalihukan dinhi sa atong istasyon. May gabi sa mga kapaglaom diha sa Escalante, Tubuso, Calatrava, San Carlos, Sipaway Island, Gihulngan, Canlaon, sa tanan nga maabot sa atong tingog dinhing dapita. Ako usab nga gipangumusta ang akong mga pamilya. Naa diha sa Bugo ang mga Clavis family. Ang pamilya nako sa Danao, sa Balanban, sa Leyte, ug sa Cebu, ug ako pong mga kaigsuunan ug atong mga kapaglaom diha sa Cebu City Church ug sa Adventist Hospital Cebu. May gabi kaninyong tanan. Sa Proverbs 22 verse 6 nagaingon, train up a child in a way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Atong siguroon mga kaigsuunan nga sa atong matuto o pagtudlo, pagdisiplina sa atong mga kabataan, nahasubay sa kabubuton sa Dios. Aron nga kumudako na siya makabaton og gugma ug sakto nga kahadlok diha sa ato nga Dios.
alang sa atong pagpadayon mga kapaglaom, atong iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Silimbahon o may gugmaon na mga Dios, amahan nga na ikaw sa kitasan sa mga langit. Kami mapasalamaton, hinihining matahom nga kagabion, ngayon mong gihatag ka namo. Nga sa diin, among na-experience ang imuhang kaayo sa tibok adlaw. Ikaw nag-provide sa among panginahanglan, gikan sa among kusog, sa among pagkaon. Ikaw nagprotektar usab ka namo sa among pagpanginabuhi ning adlaw, sa among pag-eskwela o sa tanan namong gibuhat sa tibok adlaw. Amo usab gipasalamatan o Dios ang kahigayunan nga nakahimo kami sa pag-experience sa imong gugma. Og nining taknaa sa kagabion o Dios, samtang kami magapadayon sa among pagtuon o pagsangpit da kanimo, pinaagi sa mga prayer request sa among mga kaigsuonan. Among ginahangyo o Dios nga ikaw magauban ka namo, especially sa among mga kapaglaom nga naminaw diha sa kahanginan ug nagtan-aw diha sa live streaming. O nagampo o Dios nga ikaw magpakamaayo sa matag usa kanila. Ikaw maghatag kanila og maayong hunahuna, magiya kanila o magtabang kanila o Dios nga ilang mabatnan ang pagsalig diha kanila. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa pag-ampo. Amo kining kinasingkasing nga gihangyo diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Sa gihapon, ikaw nagpaminaw sa imong kanunay nga giatangan ang Let's Pray Toledo. Diin dili ka maginusara sa pag-ampo. Programa kini sa panagkahiusa, pinaagi sa pag-ampo sa atong pagpasalamat, kabalaka ug paghangyo sa atong buhi nga Dios. Imo kining masaksihan matag Lunes, Martes ug Huwebes gikan sa alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi. Alang sa dunay prayer concern, bukas ang atong programa sa pagdawat o mga prayer request. Mahimo nga i-send lang kini sa atong mga numero kung ikaw nagagamit og Smart, Sun og Token Text. Mahimo nimong ipadala pinaagi niini nga mga numbers: 0932 302 7106. Again, 0932-302-7106. O kung ikaw nagagamit og Globe o TM, mahimo nimo ipadala sa 0966-165-3607. Usab kita mga kapaglaom sa atong official Facebook page nga AWR Hope Radio Toledo. I-search lang kini nga page kapaglaom o makaplagan ninyo ang atong live streaming. Ako usab magiawhag kamo sa pag-like, pag-share o pag-follow sa atong page. I-search lang kini nga page ang AWR Hope Radio Toledo o makaplagan nimo ang atong live streaming mga kapaglaon. Aduna sab kitay active nga mobile application. Pwede ka maka-download niini kapag laom gamit ang atong link sa comment section below. Inig kahuman nimog download, i-search lang ang keyword nga AWR Hope Radio Toledo aron imong ma-access ang atong radio gamit ang imong mobile phone. Kung ikaw adunay mga prayer request kapag laom nga dili nimo ipabasa sa kahanginan o dili gani mga confidential nga mga detalye ang nakasulat niini, butangi lang og word nga confidential ang first part sa imong message. Kapag laom,
Just keep tuning in because Let's Pray Toledo will be right back after playing these songs. Listen to the singing of the people of the Lord, filling all the earth with songs of praise. For by many millions now the Savior is adored. I have also joined the songs they raise. One more voice to sing of Jesus and His boundless love divine. One more voice to join in worship. One more voice, it will be mine. One more voice to speak His goodness, tell of His rich gifts outpoured, and my song to swell in chorus. One more voice, here's one more voice, one more voice to praise the Lord. Maybe just a few will hear the song of praise I sing, but my friend, I sing it just the same. Daily and with gratitude, I'll worship Christ my King. Wonderful and precious is His name. One more voice to sing of Jesus and His boundless love divine. One more voice to join in worship. One more voice, it will be mine. One more voice to sing His goodness, tell of His rich gifts outpoured, and my song to swell in chorus. One more
Let them come alive. If we know him not, he is. There is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. Gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. There's peace in Christ when you walk with him through the streets of Galilee to Jerusalem. Mend the broken hearts, try to cheer filled eyes. When we live the way he lived, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. Hangin ka, sulti ka na ko, nagsikras po ka, uban ka na to. Bisan diin makita ta ang iya. Kinsa man ang labing maayong ginikanan. Katubang sobra ka ekstrikto, harsh, or katubang walay pakialam sa iyang anak. Mga easy-go-lucky parent. Mga kapaglaom, dili kalikayan, na dunay mga ginikanan nga sobra ka strikto sa ilang mga kabataan. Aduna po'y mga ginikanan nga sobra pod ka easy-go-lucky ngadto sa ilang mga anak. Unsa ka nga klase nga ginikanan? Tinuod man nga lahi-lahi og mga ulalahi ta og mga pag-brought up nga atong na-experience og atong i-apply ngadto sa atong mga kabataan. Apan dili buot pasabot nga kinahanglan sobraan nato pagkontrol ang atong mga kabataan. According to the councils of church, there are many families of children who appear to be well trained while under the training discipline, but when the system which has held them to set rules is broken up, they seem to be incapable of thinking, acting, or deciding for themselves. Mga igsuon, unsa man ay
disadvantage niining sobra ka stricto nga pag matuto sa mga kabataan. Atong tan-awon karon mga kapaglaom, ang upat ka mga butang nga gihisgutan sa atoa nga pagtuon sa mga dili maayo nga mahitabo sa ato mga kabataan kung ato kining i-apply nga klase sa pagdisiplina. Una mga kapaglaom, the severe training of youth without properly directing them will produce a class who are weak in mental and moral power. Kung sa giingon din mga kapaglaom, kung ato kuno nga higpitan og maayo ang ato mga kabataan, unya wala nato ipakita ang atong gugma, makaproduce na ngadto sa usa ka bata nga huyang ang iyang hunahuna ug ang iyang pamatasan. Unsa mahitabo sa bata mga igsuon, mga kapaglaom? Unsa may picture sa usa ka bata kung ang iyang ginikanan ekstrikto? Kining bataa siguro sa imong atubangan musunod sa imong mga sugo. Paspas kaayo nga mulihok sa imong gihatag nga responsibilidad ngadto kaniya tungod kay nagtan-aw man ka. Tungod kay naaman ang imong presensya sa dihang imo siyang gisugo. Kung anaa siya sa panimalay, makita nimo nga siya matinumanon. Pero kung wala na siya sa inyong panimalay, o kung wala na siya diya sa imong presensya, kung wala na ka nagtanaw, dako ang posibilidad mga kapaglaom nga kining bata nga nasubraan sa disiplina ug wala ang gugma, didto ni magpakita sa iyang pagrebilde ngadto sa uban. Musikreto ni siya og himo og mga dili maayo nga mga butang. Tungod kay wala niya na feel ang gugma diha sulod sa panimalay. Ang iyang nabati puro ra kasaba. Ang iyang nakita puro ra mga kaisog sa iyang ginikanan. Wala ang gugma diha sa panimalay. Maong hinungdan o mao ang mahitabo nga huyang ang iyang panghunahuna ug ang iyang moral power. Nagpasabot nga kung naa siya sa uban nga panimalay o sa lain nga lugar, dali kay siyang matintal sa mga butang nga dili makaayo ngadto kaniya. Ikaduha mga kapaglaom nga disadvantage sa sobra kahigpit nga pagdisiplina sa kabataan is children will not feel the right affection needed from parents. Instead, they think themselves as animals. And when they stand in the world to act for themselves, they will reveal the fact that they were trained like animals and not educated. Usa ka makasusubo kaayo nga sitwasyon mga kapaglaom nga mahitabo ngadto sa ato mga kabataan. Kung sobra kahigpit ang atong pagdisiplina ngadto kanila, nga dili nila mabati, ma-experience, ma-feel ang gugma nato ngadto kanila. Og ilang mabatyagan mga kapaglaom nga mura sila og dili anak, dili ninyong anak, kung dili mura sila og inyong mga hayop. Usa kini ka makasusubo kaayo nga epekto sa usa ka paghigpit, sobra kahigpit nga pagdisiplina mga kapaglaom. Ikatulo nga disadvantage mga kapaglaom
it won't prepare them as they face the real world. According to the councils of the church, those parents and teachers who boast of having complete control of the minds and wills of the children under their care would cease their boasting could they trace out the future lives of the children who are thus brought into subjection by force or through fear. They are almost wholly unprepared to share in the stern responsibilities of life. Ngano nga delikado kaayo mga kaigsuunan, mga kapaglaom, ang sobra kahigpit nga pagdisiplina, sobra ka isog nga pagmatuto, kay dili ni makatabang kanila nga muuswag ang ilahang pag-atubang sa ilang personal nga panginabuhi, especially sa panahon nga wala na sila diha sa inyong poder. Dili sila makahimo sa pagdesisyon sa ilang kaugalingon tungod kay na-experience nila sa sulod sa panimalay ang kahadlok nga magsunod-sunod lang sila kung unsay gisulti sa ilang ginikanan. Wala sila'y personal nga desisyon. So kung moabot mga kapaglaom ang mga pagsulay sa ilang kinabuhi o mga importante nga desisyon sa ilang kinabuhi, dili sila makahimo sa ilang kaugalingon nga desisyon. Dili sila makamao sa pag-atubang sa pagsulay or challenge sa ilang kinabuhi. Ay balo ko mga kapaglaom nga dili ni mao ang atong kabubuton, dili ni maong handom nato ang mahitabo sa atong mga kabataan. So atong paningkamutan sa pag-reflect sa atong pamaagi sa pag-atiman o pagmatuto sa atong mga kabataan. Kung sobra na ba kahigpit ang atong pagdisiplina ngadto kanila. Ikaapat mga kapaglaom nga disadvantage sa sobra ka higpit nga pagdisiplina is when they grow up, they will be having a hard time connecting with others. No? Pait kaayong pamalandungon mga kapaglaom nga ang bata dili kaayo makabalo mo halubilo ngadto sa uban. Tungod kay grabe kahigpit ang imong pagdisiplina ngadto kanila. Usahay mahimo nga likayan ang imong bata sa uban. Tungod kay na-experience niya ang kahadlok diha sa inyong panimalay. So makasusubo kay mga kapaglaom. Kini nga sitwasyon kung atong himuon kini ngadto sa atong mga kabataan, sobra nga pagdisiplina apan kulang sa paghigugma, kulang sa sakto nga pagmatuto. So unsa man ang tambag mga kapaglaom magihatag sa atong manunulat karon? Adunay duha ka mga butang nga giingon dinhi. Una, do things that children will be proud that you are their parent. Buhata ang usa ka butang nga ang imong anak dili maulaw nga ilhon ka nga ginikanan. Ipasigarbo ka sa imong anak ngadto sa iyang mga classmates, ngadto sa iyang mga higala. Ipasigarbo ka nga ang akong ginikanan mahigugmaon kaayo, maayo kaayo ang akong ginikanan. Usa kini kanindot kaayo nga panan-awon mga kapaglaom. Kung atong anak ato siyang matutuon o disiplitahon sa insakto nga pamaagi. Pagdisiplina nga adunay gugma. Even ang Ginoo nakaingon nga kahadlokan nato siya. Apan kini nga kahadlok nagpasabot kini nga ato siyang irespeto. Mausad sa mga ginikanan, we should do something that we should make our children respect us. So ang kanang kahadlok mga kapaglaom nga gusto nato nga buhaton sa atong mga anak. No, nay uban nga mga ginikanan nga
ilang gamiton ang pagkasuko, ilang hadlukon ang ilang mga anak aron respetuon sila sa ilang mga anak. Apan wala sila nakahibalo mga kapaglaom nga sa ilang gibuhat nga paghadlok ngadto sa ilang mga anak. Irespeto lang sila kung nasa tubangan. Pero kung magtalikod na gani, mawala na dayon ang respeto sa ilang mga anak. Ang insakto nga kahadlok mga kapaglaom, mao kanang kahadlok nga naay respeto ug naay gugma. Subuhato nato, paningkamuta nato mga ginikanan mga kapaglaom, ang bagbuhat ug mga butang, pagdisiplina ngadto kanila nga ang atong mga anak mahimong proud kanato. Ikaduha mga kapaglaom, nga tambag sa atong manunulat is do something that will boast their confidence. No? Buhat ta o mga butang nga makapabuhos sa ilang confidence. Dili ta magbuhat og mga butang nga kontrolo no nato noon sila sa tanan nilang mga desisyon o sa tanan nilang mga binuhatan. Ato silang tagaan og chance mga kapaglaom nga ilang buhat ang ilang gusto nga buhaton kung nakita nato nga makaayo ngadto kanila. Atong tabangan sila nga maboost ang ilang kaugalingon nga confidence. Usa ka pamaagi niini mao ang paghatag pahanugot sa ilang mga paghangyo inubanan sa imong paggiya. So dili sa tanang panahon mga kapaglaom nga ato silang balibaran sa ilang mga hangyo. Usahay ato silang tugutan mga kapaglaom nga inubanan sa paggiya. Ningon pa ang atong basahon. On the other hand, the young should not be left to think and act independently of the judgment of their parents and teachers. So ato paninguhaan mga kapaglaom nga atong matrain ang atong mga anak nga mo decide sa ilang kaugalingon inubanan sa atong paggiya. Mga kapaglaom, I hope nga niining mubo nato nga desisyon mahitungod sa pagdisiplina ngadto sa mga kabataan kung unsa ka delikado ang sobra ka istrikto nga pagdisiplina, nakapahinumdum ug nakatabang ka nato, nakahatag ka natong dugang nga impormasyon kung unsaon nato pag-atiman ang atong mga kabataan. Mga kapaglaom, niining taknaa atong i-reflect ang atong personal nga pagmatuto sa atong mga kabataan. Tan-awon nato karon kung ang atong pagmatuto ngadto kanila sobra na ba ka istrikto o sobra pod ka lax nga wala na nato na balance ang atong pagdisiplina o ang atong gugma ngadto kanila. So atong paninghuhaon mga kapaglaom nga sa atong pagmatuto ngadto kanila, sa atong pagdisiplina ngadto kanila, ato silang disiplinahon diha sa gugma. Sa tanang panahon, makisulti ka sa eskwela. Niining taknaa mga kapaglaom, moadto kita sa pagbasa sa atong mga prayer requests o mga praise reports. Atong tan-awon mga kapaglaom ang mga gisend nga mga prayer requests sa atong mga kapaglaom diha sa Facebook. Anaa si Pastor Ron Gilaran, ang ato ang former nga production manager dinhi sa AWR. Nagingon siya, please pray for my travel to Sierra Bulyones Kapaglaong Dwayne. Good evening and God bless. Atong iampo mga kapaglaom ang safe na travel ni Pastor Ron. Salamat sa Pastor Ron sa imuhang prayer request. Anao sab dinhi si Kapaglaom Phoebe Calyan. Good evening Kapaglaom.
o si Sister or kapaglaom linihan Gabon Armada Mayet. Good evening, Pastor. God bless. And then si kapaglaom Adeline, atong iampo ang iyahang studies ug ang iyang exams ug mga requirements. And then ana po din si kapaglaom Bebet Abayon Dumin, atong iampo. Nagingon siya din good evening kapaglaom, mo request ko og prayer alang sa umalabot nga exam sa akong duha ka anak sa akong high school nga si San Lloyd Dumin ug ang iyang magulang nga ga-college Sheena May Abayon Dumin. Ikapon sa kasing-kasing sa matag usa ka subject teachers niya. Labaw sa tanan ang iyang subject sa Sabado nga masulbad lang gyud pinaagi sa iyang pag-abot. Ang Ginoo gayud maoy labaw sa matag adlaw ang ipapahulay tungod kay banglugan gayud sa akong anak o gibarugan gayud sa akong anak ang dili pagtungha sa adlaw nga Sabado. Salamat kapaglaom. Salamat kapaglaom Bebet Abayon Dumin. Atong iampo mga kapaglaom ang exam sa iyahang duha ka anak si John Lloyd Dumin o si Sheena May Abayon Dumin sa ilahang exams o sa ilahang sitwasyon sa ilang pag-eskwela, especially may tungod sa adlaw ito pa. Ato sabihan po mga kapaglaom ang nagapadayon nga mga kalihukan o mga wali, mga evangelistic nga series nga gihimo sa nagkalain-lain nato nga iglesia, especially sa gihimo karon nga wali dinhi sa Toledo. Atong i-appeal kini sa pag-ampo. Nining takna mga kapaglaom, ako kamong gihangyo sa pagduko sa inyong ulo alang sa atong pag-ampo. Silimbahon o may gugmao na mga Diyos, amahan nga na ikaw sa kitasan sa mga langit. Dako kayo mong pagpasalamat kanimo o Diyos sa kahigayunan, nga imong gihatag ka namo. Nga makahimo kami sa pagsangpit diha kanimo pinaagi sa pag-ampo. Salamat o Diyos nga sa daghan nga panahon, ikaw nagpahinumdom ka namo. Nga aduna kami Diyos nga badangpan. Aduna kami Diyos nga andam maminaw ug mutabang sa among mga pag-ampo. O Diyos ni taknaa, adunay mga paghangyo ang among mga kapaglaom nga ilang gihatod dinhi sa atong programa. O Diyos, among naampo ning taknaa ang atong mga estudyante, si Ron, si Sheila, si Ayan, sa ilang pag-eskwela ug sa umaabot nilang mga exams ug mga projects ug sa ilang problema mahitungod sa ilahang pag-eskwela sa Sabado. Amahan, nisangpit sila kanimo tungod kay nakita nila ang ilahang panginahanglan diha kanimo. Ug nakita nila o Dios nga ikaw makahimo og mga imposible nga mga butang. Sa ilang edad karon, ila nang nabati o Dios ang pagsalig diha kanimo. Amahan among ginaampo nga ikaw mag-uban kanila. Ikaw maggiya kanila, especially sa ilang umaabot nga exams. Ug ikaw maghatag og dako nga ihimplo. Himuha silang ihimplo ngadto sa uban nga pinaagi sa ilang pagbarong.
sa ilang pagtuo. Nga ikaw nag-uban o nagpalig-on kanila. O Dios, nahibalo kami nga kini nga mga pagsulay or challenge sa ilang kinabuhi. Imo kining gitugot nga nahitabo ngadto kanila. Tungod kay gusto nimo o Dios nga mapahinumduman sila nga naa ka sa ilang kiliran. Amahan, tabangi sila. Amo sab ginaampo nintak na o Dios ang pagbiyahe ni Pastor Ron. Sa daghang panahon o Dios, imo siyang gigamit dinhi sa AWR Hope Radio. Kung sa daghang panahon o Dios, ikaw naghatag kaniya og kahigayunan, daghang mga kahigayunan nga ma-experience ang imong kaayo, ma-experience ang imong gahom pinaagi sa pagsibiya sa kahanginan. Imo siyang gigamit nga instrumento sa pagpadasig o pag-comfort ngadto sa mga kapaglaom. Amahan ining taknaa, siya nagabiyahe ngadto sa iyang bag-o na usab nga trabaho. O Dios, ikaw magauban kaniya, ikaw magaprotektar kaniya, magagiya sa iyang una-una o kasing-kasing, magapadayon sa pagpadasig kaniya, magahatag kaniya o dugang pa nga balang espiritu, aron nga daghan pa nga mga katawhan, especially sa lugar nga iyang masaynan, ang mga mapanalanginan tungod sa iyahang pagserbisyo niya kanina. Salamat kayo Diyos sa kasiguruhan nga ikaw mag-auban ka. Kung amo sa ginaampo Diyos nitaknaa ang nagapadayon nga mga wali o mga kalihukan sa iglesia, especially sa wali na nahitabo karon o ginahimo karon dinhi sa Toledo. Ikaw mag-uban, magiya, especially kang kapaglaong Rusty. Ikaw magamit kaniya o Diyos nga panalangin nito sa uban. Salamat kay Mahan sa imong kaayo ug sa kasiguruhan na bisan pa sa among pagkamasalayton, ikaw andam gihapon na mamati o matubag sa pagkaon. Amo kining kinasing-kasing nga gihangyo diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Inintak na ang mga kapaglaong atong ipadayon ang pagbasa sa atong mga greetings o mga prayer request. Greetings coming from Linihan Gabon Abada Bayet. Ingon siya, Amen. Good evening, Pastor, and God bless. Salamat kapaglaon Linihan Gabon. I hope nga na-bless ka sa mensahe ni kagabi. Ug tungod kay wala naman tayo igo na panahon mga kapaglaon, ato lang hinumduman nga ang sakto nga pagdisiplina mao ang pagmatuto nga adunay gugma. Siguroa nga ang imong pagtudlo inubanan sa gugma. Kung ang bata gasa sa ginikanan, mausad ang ginikanan, kinahanglan mahimong gasa sa bata. Make sure mga kapaglaom nga makita sa imong mga kabataan nga adunay Kristo sa imong kinabuhi. Ang atong memory text makita sa Proverbs 22 verse 6 nagaingon, train up a child in a way that he should go, and when he is old, he will not depart from it. Mga kapaglaom, atong pasalamatan una sa tanan ang atong buhi nga Ginoo nga naghatag kanato og panahon niining kagabion nga mapahinumduman kita mahitungod sa insakto nga pamaagi sa pagmatuto sa kabataan o sa kaygayunan nga makahimo kita sa pagsangkit ngadto kaniya. Og in behalf usab sa
AWR, atong pasalamatan ang Central Visayan Conference, especially sa atong presidente, kapaglaong Pastor Charles Nogra, ang atong Communication Director, kapaglaong Pastor Lelord Arangues, ang atong Station Manager, kapaglaong Pastor Efren Ortega, ug ang inyuhang Producer Manager, kapaglaong Dwayne Murphy Clavis. May ngunusab sa atong mga missionaries, mga listeners, o mga Facebook Live viewers. Salamat kay sa inyuhang pagsunod o pag-uban sa atong programa dinhi sa Let's Pray Toledo. Ato po pasalamatan ang atong manunulat niining gabi una. Alang sa pagtapos mga kapaglaom, atong iduko ang atong mga ulo o mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios Amahan nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat kayo Dios sa malampuson nga programa sa Let's Pray Toledo niining gabi una. Salamat o Dios nga ikaw nag-uban ka namo, nagiya ka namo, nagpanalangin sa matagusa sa among mga kapaglaom. Salamat nga ikaw nagdasig ka namo, nagpahinumdom ka namo sa imuhang gugma, sa imong grasya. O nagpahinumdom ka namo nga aduna kami Amahan nga sa kanunay among madangpan. Salamat o Dios sa mensahe nga imong gihatag ka namo niining gabi una. Nagpahinumdom ka namo sa insakto nga pamaagi sa pagmatuto, pagdisiplina sa among mga kabataan. Amahan, sa daghang panahon napakyas kami tungod sa among pagkatawhanon. Pasayloa kami o Dios. Tabangi kami Amahan ngang among pagdisiplina ngadto sa among mga kabataan mahisubay diha sa imong kabubuton. Kay wala kami laing handom o Dios, kundili makita namo ang among mga kabataan nga magtubo diha nga adunay paghigugma diha kanimo. Nagtubo diha nga adunay kasing-kasing sa pagsunod diha kanimo. Salamat kayo Dios nga ikaw magatabang kanamo. Ug salamat nga ikaw magapadayon sa uban sa matag usa ka namo sa tibuok gabi. Amo kinigisalig ang tanan diha kanimo Amahan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga among maluluwas. Amen. Once again, daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa atong programa, sa tibuok nga programa nato sa Let's Pray Toledo. Well, wala naman tayo igong panahon. Ako mag-aingon kaninyo na kung si Ginoong Hesukristo atong himuong sentro sa atong kinabuhi, ang tinuod nga kalipay, ang gugma o ang paglaom kanunay magauban kanato. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Kristo mubalik, ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Inyong nabatian ang atong programang Let's Pray Toledo. hinaot nakahatag kini og dakong paglaom sa inyong mga kinabuhi. Let's Pray Toledo. Where you don't have to pray alone.